Maayong hapon sa tanang members sa Skills Co-op. Aniya na pud mi karon kay para sa atong ikawalong nga raffle draw. Ug karon hapuna na atay duha ka mananaog ug tag 250 pesos cellphone loan or GCash. Reminders, ang mga names nga atong i-raffle karong hapuna kay katulang members nga nitan-aw sa atong virtual 2022 General Assembly ug dapat ni fill out sa attendance sheet or feedback form. Who will be our two lucky winners this afternoon? Excited na ba mo tanan? Ug di na ta magdugay, ato nang sugdan ang atong raffle draw. Technical team, please spin the wheel. Kinsa na pud ka ha? Swerteng mananaog karong hapuna. Ug ang atong unang maswerteng mananaog kay si Roderick Sternan. Congratulations! Mananaog kay si Jadray Paraghili. Congratulations! Congratulations to our two lucky winners this afternoon, Mr. Roderick and Mr. John Ray. Mukontak ra ang Coop sa inyo ha para sa pag-claim sa prizes. So wala pa nakadaog, dili mabalaka kay aduna pa kitay Grand Raffle Draw karong umaabot May 26 adlaw Huwebes. Ang atong mga grand prizes kay washing machine, water dispenser o electric fan. Giimbitar o giawhag namo ang tanang miyembro sa Skills Co-op sa pagtan-aw sa atong GAA 2022 closing program nga mahitabo ini ka May 26 adlaw Huwebes alauna imidya sa hapon. This is your host Hannah. See you on May 26. Daghang salamat.